Bigan, makinig ka. Hindi po paninira po ito. Ang sinulog po, isa itong event na hindi gusto ng Diyos at hindi din tanggap ng Diyos. God bless po. Believe you go ining mga sulpot o mga tagak ba? Kay mag-act, manulti, murabag ka nang naay koneksyon sa mga biblical characters and tawag ining history diha sa balaang kasulatan. Ang problema ni mga tawhan naman God, wala koneksyon established or founded lang sa mga kano nga gikan sa Amerika. Kundi manggaling gikan sa Amerika sa ubang mga nasod, dili gikan sa gitawag og Israel. Karon, so pag sila niining maong gitawag og sinulog, actually, ang pag-celebrate manggod sa sinulog, celebration na pagmaya sa profession of faith nga diin ang mga Filipino na convert sa Christianity. Kung yung Christianity, mo na ang religion of tawag ining believers nga kung diin mituo kang Ginoong Jesucristo ug sa iyahang mga doktrina. Kay Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. So, kung mayroon ka nga nasuko ang Ginoong Diyos sa pag-celebrate sa mga Katoliko sa sinulog o dili na katanggap-tanggap sa Panginoong Diyos, ang problema ana, ang bote ang tawag ining ipasabot, wala di ay o di day malipay ang imong Diyos nga ang Pilipinas na convert sa Kristyanismo. Remember nga faith ang mianhi sa Pilipinas pinaagi ni Fernando de Magallanes. Kunya, diri punta sa gitawag og balaang kasulatan. St. Matthew chapter 3 verse 16, ingon pa ang Ginoong Diyos. Kining akong pinanggang anak, nahimuot ako niya pag-ayo. So, ang Ginoong Diyos nahimuot ngadto sa iyang anak, pinangga man kayo ng iyang anak, di ba? St. John chapter 3 verse 16, mao na gisaulog sa panahon sinulog. Kay kanang imahin sa Santo Niño, kanang term or word nga Santo Niño, biblical term baya na, nga buti pasabot, balaan nga bata. Santo means balaan, Niño means bata. Or sa English, Holy Child. Basahan ragon na inyo ang Biblia, kining King James Version, mabasa, letra por letra, Holy Child. So karon, ang mahitabo, kumingon ka nga, gidili, o tawag ining wala dawata, hindi ka tanggap-tanggap ng Panginoong Diyos ang pagsa-celebrate ng sinulog. So, ibig sabihin ay yung Diyos na kinikilala mo ay hindi Diyos. Yun nakasulat sa banal na kasulatan. Kasi sa banal na kasulatan, katanggap-tanggap at talagang masaya or sa Bisaya panalipay, kinalulugdan ng Panginoong Diyos ang kanyang anak. Din sa imuha, dili, maglagot. Kanang, kanang Diyos sa mga sulpot o mga tagak o Diyos sa Katoliko, dili pareho. Okay, ang tawag ining ang i-celebrate nimo ang Santo Niño, i-celebrate nimo ang sinulog, pagpadayag sa kalipay sa mga Filipino nga gidawat ang pagtuong Kristyanismo niya mga suko mo, ang imong Dios di malipay ana. Binuang ning maong mga tawhan. Amo na mga sir ug mga ma'am. Daghan kayo nagpaila nga mga Kristiyano, daghan kayo nagpaila nga nagtuo sila sa Ginoong Dios, pero ang pagtuo ug ang ilang gibuhat dili haom sa pagtuong Kristyanismo o sa mga gibuhat sa mga Kristiyano. Actually, kanang sinulong cultural mangguna siya Cultural na naman kay ang mga Filipino na ay kaugalingong culture. And at the same time, siyempre, ang tawag ining Christian faith gikan sa Palestina, gikan sa Jerusalem, naabot og West, naabot sa Rome, from Rome naabot og Spain, from Spain naabot og Pilipinas. So, ang buti pasabot, estranghero ang faith sa Christian faith, kining Christian faith, estranghero na sa mga Filipino. Muna hinungdan nga diin gi-inculturate sa tawag ining mga Espanyol, ang tawag ining Western or Eastern faith, kining Christian faith gikan sa Jerusalem, gi-inculturate ni nga ma-adapt sa gitawag og mga Filipino. O bito nga pagkakita ni Fernando de Magallanes nga naigisayaw-sayaw nga itom nga anito ang Raha Juana nga asawa ni Raha Humabon. So unsa may gihimo, gilisan to niya. Garigaluhan niya itom nga ninyo, actually puti magud na niya, tan-aw niya itoman ang gipinturahan ng itom. Ana ba? So gi-inculturate kay para ma-absorb sa mga Filipino ang Christian faith.
Nya, suko na yun ang Ginoong Diyos ana. Suko na Ginoong Diyos ana. Ginoo ko niya mga tawana. Wala mong giingon ba nga, lisod ni magpamaumao bitaw ka niya pagkahuman ang imong pagtuo gikan sa mga kano. Di ka makatuod sa tinuod nga pagtuo. Kung di ka makatuod sa tinuod nga pagtuo, sigurado yun na. Ang pagtuo ang imong profess, kalaglagan ang padulungan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.